Mga kapuso, atong sayron ang istorya, mga kaagi ug kalampusan. Isip usa ka policewoman ni Police Major Milgrace Driz, ang kaning Deputy Regional Chief sa CIDG Field Unit 11 ug kasamtangang CIDG Davao Field Unit Chief. Police Major Driz, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Yes, Sir Argil, maayong buntag sa inyong mga televiewers, maayong buntag sa tanan. Ma'am, karon pila nakakatuig sa serbisyo sa Philippine National Police? Well, sir, timely kaayo, sir, no? Actually, kining inyong interview tungod kay karong September 30, Wednesday, no? Mag 20 years in service namin, no, sa among batch sa class 2000 sa police service. Ma'am, sa una dili pa ing anak kadaghan ang mga babaeng buot magpulis kung itandi karong panahon na. Unsa o kinsa ba ang nag-inspire sa imuha nga magpulis? Luyo nga sagad mga lalaki ang imuhang makauban. Actually, ang nag-inspire din sa ako ang father, no, kay since naa siya sa public service and usa siya ka sundalo, no, assigned siya sa dati sa 5314 Engineering Battalion. And dako pud ni sa sulod sa kampo. Actually, layo ra kayo akong kurso sa ako ang kining profession karon, no? DS in Accountancy, Bachelor of Science in Accountancy, pero naabot ko diri tungod kay niagi pud ko sa ikaduhang kurso, no, sa Bachelor of Science in Public Safety sa Philippine National Police Academy. Ma'am, isip usa ka pulis, paunsa nimo na pamatud-an nga bisan babae mamahimo gihapong mag-excel isip law enforcer ug mamahimo usa ka leader na dunay maayong record sa pagserbisyo sama nimo? Well, as a female leader, sir, mag-build lang ka og good rapport or relationship sa imuhang mga colleagues, and at the same time respect, no, sa ubang tao, and be a good leader or a good model or follower. Kay once na you are being the model, you can influence them or influence people, no? So that is the way na kinahanglan nato as a leader. Ma'am, sa mga ranggo o posisyong imong gigunitan, unsa ba, ma'am, ang imuhang pamaagi sa paghandle sa imuhang mga tao isip usa ka babaeng police officer? Treat your men as your family member. So mura na pud nako silag mga pamilya na gani sa isa pa man nga pamaagi, kung naa sila sa opisina, I treat them as my brothers and sisters, no? Mag-build ka as a team na strong siya, na you don't know who is the boss. Kumbaga, you are equally and naa kay potential na halimbawa pag maghatag ka og tasking na makita nimo kung unsa gyud ang result, no? O ma-achieve nimo ang result. And of course, ang pinaka importante jud kining Proverbs 3:5-6, no? Trust with the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all ways, acknowledge Him and He will direct your paths. Kay kung naa ang Ginoo mismo sa inyong path, no, o nag-guide sa inyo, so you will not lost. And even as a female officer, ma-challenge natin itong sarili na I can do this at par with men. Kay we are in the world of men, so kami mismo pod na as a female officers, ma-achieve pod namo itong unsay dapat ma-achieve nato. Ma'am, unsa ba ang mga challenges base sa imong mga na-experience isip babaeng law enforcer bisan pa man naila ka tungod sa imong mga achievements sa police operations labi na karon sa CIDG? Well, sir, makita nako na dako po siya na challenge, no, or hagit sa atua kay gani ang imuhang gigunitan is the whole Davao City na, not only certain district, no, sa Davao, but happy ta because the trust and confidence sa ato ang mga superiors and even sa ato ang mga colleagues, no, sa CIDG is there to support me, and especially sa mga achievements nato or sa ato ang mga accomplishments nga na take every now and then pag naay mga operations. So sila gid mismo ang ato ang katambayayong, and we are happy na even katong mga past nato na mga positions, no, ang atong mga colleagues in service, especially katong mga naging tao nako, no, sa ubang stations, I am happy also kay gani very supportive sila sa atua in terms of the accomplishments. Gani sila po nag-encourage, and some of them I also encourage them also, no, kay they are potentials sa PNP service, especially katong mga
NCOs. So I advise them na they should have to apply for an officership or to higher level sa ilahang position or sa ilahang promotion. So I help them to do that because dili lang ta maging stagnant no sa ato ang kung unsa lang atong nahibalan dito lang punta. No, we have to acquire skills and talents and to improve ourselves, develop ourselves. Ma'am, speaking of promotion, sa promotion o positions, ma'am, nakita ba nimo ang equal opportunity para sa mga babaeng pulis? Ang PNP service, mga good sir, no, nag-practice na po og gender sensitivity. So with that, although na ay mga gamay na lang na stereotype when it comes of positions or promotions sa PNP service sa female and male, but we are trained no to be equal, especially katong pagsulod ako sa Philippine National Police Academy. Equal kita nandito kung unsay ginahimo sa lalaki, mao pay ginahimo sa babae. Alright, daghan kay salamat sa pag-share sa imong istorya, Police Major Milgrace Driz, ug syempre sa pag-inspire sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi, ma'am. Daghan po kayong salamat, sir, and mabuhay po kayo. God bless! Chillax na mga kapuso, bubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.